Good morning guys, nakatug ko gabi pagkahuman na magpangaon. Ikapoy jugog taman kay ako may gaandam na tugod tanan nga. Luto ko nga na. Ikapoy ko ja. Salamat kaadto di ay sa inyong suporta na nakaabot og 100,000. Kato pahinangad para tuning jung tanan, para nateng tanan. Kay di man ni mahimog ako ra. Salamat kaadto di jung suporta. Bitaw guys, sa kinasing-kasing jud jarag baso. Kita mo na guys na baso arang tagasag balibo. Ang dako ang baso. Kini guys, wa pa janitang tanga kay wa pa mastiri makauli. Ingam jadi sa kuno tang tangan kay mo picture sa sadari. Ato ginan nga uli, wa man mo uli, di wa jay makaapilan na haluna naman nagtanang plano. A few moments later. Salamat diha. Sige, Day. Pero sa amin kay erong makapanood to. Hi guys, majung to nito tanan mudto na ron. Nabintahan jud paghang pamati, grabe nagdaguog jud ang tijan ganina. Dugay ra nang gipamati ini nga kuan kini bang wa jud koy gana ba ja. Kanang malipong ko labadang agahang kuto-kuto dari hawang kanunay. Agadeng kabuhi dari ning suksok na. Siguro aga man di man mutuoda na kay nadaan naman ta karon sa kumbaga modern world nga di na mutuog nga kinaraan. Ako mutuo ko na ning kabuhi kay sa una pud na inganin ako mga 5 years ago jang gipapaadyon naulian ko na nambog kadi ko didto manang karon nadugay laman jud kog pahilot og kabuhi kay wa man ko kakitag manghilot na kay manghilot diri sa amo ugangan ni man ang hilin stroke naman sumo nang wa na madjud lagi ingnan kong Ate Esther di ako sa ila ron naalagi manghilot teres ila nga mao pinagpaadyon sa ijaha ulian pagid ang labad so no to ni suway ko ganina kita mo ganina ni suway ko kay nang himasin lagi pugog muwa ni kay excuse me busog ko kay babay pag managkaon di ma jara grabing paita ka jo og labad di mong upirmi mura bag wa kay mahimong tarong nga trabaho gahapon lagi sa celebration nga daghan pagkaon bahaw gud wa ka jo kumukaon kay wa lagi gana murag aralami ara tanawon ba pero naghungit nimo na may lasa pero way gana mura bag busog na kadadyon bisag sa pagani ka labot busog na ka ja mo na maglabad ag uni mo kay wa man dai to iso di mo tijan paita nang gawas go ang sipon katugon ko tinaod guys nabintahan jud ang pamati ganina kakadapon jud ko ganina kay garabi jang hawang ang kuto-kuto ja ka na bitong magpitik-pitik sa atong tijan mao man gitawag na tagkabuhi diyan na dari murag diyan na skillet sang suso ning suksok na dari sang usok mo to nga niingan jud ko musi ko pagay nga na para mo feel better ko ba kay murag hindi ko mo nga na murag ko gitaeg aron paita pero nabintahan na ulian na ning uli na sa dari pusod kay kini ko nung pitik dapat dari sa pusod naga kay diyan naman dari kuno buang na ba ning diyan naman kat naman dari yan og di ko na napaadyo na mabuang ko no patay na masig manggukod na ko sa mga silinganan nga ning ko adjum-adjumon jud ni samtang makaya pa kay galig di na ni makaya nigbas nandiyan ko sa mga silingan galit no pareha na ko sa mga silingan dari kuan nga luoy lamang pud nga mawad-an lagi sa pamuot galit ra man pangkod yan simba ko in taon pud taon tama ingana mo nang samtang makaya pa adjum-adjumon jud gadyo jacket ko kay ingin man tong nagkuan nga magjakit ko no kay mahanginan ako no pud pero unsa pa man kumuli dari sa ko magtutambay relax sa pud maggamay kay hindi jud gaadyo mag kuan sa lawas mag-abusar agang giinam guys lukewarm nga tubig. Hello guys, good morning, happy Sunday. Today is a Sunday morning. It's almost 8 o'clock. Musimba mo koron. So before ta musimba is mag-unwrap ta daring mga nadawat na nga early Christmas gift gikan ni Ate Jay. Hindi na laman ni Minjon kay magkatuod dyan mo enjoy sa pangasungon pangajuan dyan po ninyo Christmas gift. Bitaw, dahil salamat ka ato kay medyo ko mag-expect dani nga daghan man ni so mare kare atong unahan kare na kuan ni si Ja
dry skin repair. So basig mo adjunda ni gahang tiil nga pugis-pugis. So amo ani Stereo Florame. Ja. Bahin raw na ni butang ra sa kwarto, ja kami ra man po yung magamit-gamit na nga na. Pero mga adyo kun to sa Ate Julie na ni kay labaw pang gipugis-pugis kuno pagbagtak. O na nakadingog ra pri ay. Ano ngumungin sila. Di okay ra man ni kay dako maguni dugi ni mahurot kay ako pag maglusyon ko kay agaram lusyon ni gara ra mang tiil kay mga daning maglusyon ko alimutan ko. Mga harang nga tiil kay grabe lagi ang tiil bangon ni himbison man nilihian ko tinig bangus. Diba? Diad ka do forma pero nakadimdam ko sang lulo sa una maupog ijahang tiniilan nga grabe jud tong pugisa kaniya tong unahon kay gipak man nas just sa box nga Adidas so giskastipan ra man niya to ara nga guguhon hala ginoo ko ba ano bugo na sa nang maikot ini guys gikan ni sa katao nga giila bitaw minida nga pamilya na mo nang si jam kung giila na pud nga mga pang pamilya mo nga grabing ka mapasalamaton ka ajugang kasing-kasing dani ay namining kilam ani so dito guys sa pakay napay pag abri na odahay hapin nga Adidas undoy white ay nay undoy white dari nakatungtungan nga naraman no makita mo no ara mo inga jumugwa pa ko na mutbot kani kuno rami man inday flor ay sadya Hindi blouse. di kini nay ditawag na ni kanang binuktunan panting binuktunan dito kani panti Blouse mo. ore long sleeve halang angay kog nga ni Blouse. Panting betunan. long sleeve na angay mo kog nga ni di ka style ni nga mo bitok pinabukat-bukat agabang na na umiyak sa pa haning ko ato sa dangkay excited na ra bang kuha pa ni na hindi pa ni na isuot kay hapon man nga plan sa akin kaya nang mura po kunoy po kog dunya ba dunya brigida. Next is na rin bigipadan ande po kung ating mga kuan kini mga sitsirya. Sitsirya may tawag na ni pero di ko ni sitsirya rice krispies. Nalagi kay kindi-kindi dang mo din na nagkina dang. Aduh ulo dia man tapo ko dari. Hawi day. Hawi rin na yan kay pwede ka na mag-snack yan. Hawi na nakita po rani. Pag parapli naman dito, hawi rin at kanin sa mani antacid. Salamat dari antacid ti grabe kay budget ate grabe ang acid jud magsigog palit og Crimilis. Kanina magkuingan ni sa una nga kuan gining Tams. Kahit na Tams na sa una nagduakad, so nga gigas Amerika mga 5 years ago. Sa aran ni sa mga gipang acid, tago na dang Inom ko dani. pang suksok ra ning ate kay sayang man jud box na pa may space. Ang kanihan ni man ni toilet bowl spray. Kaya kung di man ni mahu kamo kay mga bahura pa ng kunot na dus. Bowl malabang. Lagi para CR na. Kita kang na toilet bowl spray. Di kuno para CR kay perfume kuno. Nabi toilet bowl spray na. Up to 200 sprays per bottle. 200 spray na na bisa gagmay na. Keep the stinky smell away with a few quick sprays. Pagkaanbe kang bare ano. Bukaan kuno sa liana. Na guys, mani po mga guys na. Luto siya. Dule kay na may baul. Nga kainga mas tirik-tirik kita jang na jay bawl nga starring na si Jahang sidlana na. Ang wira na kay malibang mga bahoong kunot i-spray sa inyong toilet. Patang blue rang. Arang lami. Kulo nito. Adidas to. Salamat ka do damit eh. Kaya gago nga sapatos mga inukay ra to na ukay-uka dyan. Dapat ko isa ka sapatos nga napalit fila. Karon first time ni na nga makasapatos ko og kanang ngani jud nga blue jud nangita ko sa fila og blue jud nga sapatos da nga ngani. Wa jud ko kita. Arang lami Gaan. Agi mo sa kulot ay mo pink. Di gray to. Gray, blue jud favorite color jud hala. Salamat ka do dari ti ha. Mo isud guys. Sapatos dahil darang ipatabanag mga isnak-isnak. Salamat ka ti kanay haran nang ipakita ni dughanan ning isuot guys ug kanang madtumi sa park panoramic park na kabuos na na yan. Asa kang raot magasgas. Man, lapo ra mag-iasa man dai ning sapatos. Sa sayong gusto sapatos magasgas ug tail magasgas. Magsapatos sige ra mas tail proteksyonan. Okay. Next item. Oy, na mo. Uy, lasang gatoy. Lamig yung sanggatoy kay Calvin Klein. Ganing ganahan guys ang tugan mo sul ganahan kung ganing na mga wire sa mga foam pod gamay. Pero napoy mo ship-ship kay may sul guys. Sanina, blouse. Nag-brown na kini hatlo. Hindi kaya haram ang isukod. Saktong gaso. Bulog hapon. Nga naman ni sa pawa ni si Zao piting sa sud. Nga, kuan baron ni spaghetti baron nga fit. Kaya ron di pod mang duso agi mong mga bukid dari. Na para sa paway na. Jak na pay.
Pwede mapagdi na eh. Aw, sa pawan dyan kay makita ng Naibubuo dari na. na. Abri-abri. Saan kung may nga ni, kaya huwag na ko yung mga piting, ba di mo ko gusto makita gang mga ilo. Pareha ka, ang ilo, kataas ang balibo. Kaway ibot-ibot lagi. Parang lami, araba. Nga pipinakalaw-kalaw dari. Kawil-kawil. Salamat ka sa dari, ti. Alarang kalami. Kari guys. Kari mo ni next item at ang abrihan. Bali, isa, dua, tulog. Tulog man ka pa. Kari kaundoy man, ready na abrihan. Diyan pabrihan na na. Nga, mga brihan yung kaundoy. Doy lagi, bantay batasan yung mana. Batasan. Bronzer and highlighter. Sa likod na isang mga shades na gibutang. Parang lami Dai Floor, happy birthday and Merry Christmas. Love, ati. Ay! Salamat ka dyan. Ganahan dyan kong na mga note-note. Ingan ni Bito kayo makakilig ka adyo. Hala, nanapad si brushes. Hala! Parang lami ang mga brushes niya guys. Ilhan dyan siya nga. Problema rin yun. Saan ni pag-abri? Yes, ang abrihan ko ba? Kay labi sa mga brushes kay adis alam ko di sa alam na abrihan kay di pa man ko mag-makeup ron. Kaya na pa man ko yung mga bugus-bugus hapang gipaadyo. Pero tanawan ninyo guys, mga mga brush nga dyan kauban. Na brush kani pang contour man eh. Pang contour kani eyeshadow man eh. Diyan ay sa amin dako. So mag-makeup ko na rin nga nar ko sa amin. Automatic na. Diyan na mga shades dana. Na mga ngan. Aga dyan ganahan dan halarang lami aman dyan. Wala na am dito ng shade. Kari bronzer man ni si Zaka ni mo ni si Jay pang patago sa mga kunay mga kagagaping. Yan na. Kari iba ba mo highlight mo ni mo siga gusto asa ni mo ipa-highlight imong ilong baron tataasan. Kadi mo igamit. Mo ni nay pang pataas sa ilong nay pagamay sa naong. Lamat ka to daniti ang ipato sa na. Ay dadi apay. Mga sudlain. Ani ka ni. Blue tanan. Alorang kari kay lami unay. So, simban. Parisag saya lipalog. Ara mo tara ba jud? Size extra small. Dagko na kajug tao dito laing nasud no kay galang extra small large naman is Pilipinas. Alorang kalami. Salamat ka dari tiha ganahan jud ko tika mo sa ating pili. Kari. Ay lami kay pina-crop top style. Hala, napa si heart. Di ba mo na mo yan na? Na pero Jackie to, jalunok. Lar kalami. Nga ni mo gayang ganahan kani bang taga-subukton nga na pinataas og dali pinalatlat ganahan kung nga na siya ni kay mo may mo komportable sang lawas di mo ko nagpiting kay piling nga ning bidlig ang kuto-kuto. Hala! Arag ka nice. Hala lami. Nga ni jeng ganahan nga luag-luag ba? Mantig sapatos blue food. Salamat ka adto ti. Salamat ka adto dari ti hay mo kung gahinan bubuon sa ning brakay. Nagbuing bang lami ag bra kay komportable ka adyo kay na lami ka adyo gisang dari na. Na init-init siya. From Calvin Klein ha, di basta-basta. Kuya, ni braha ni, problema na po na ni murang tiri, di isuot ang gisang bra kay magaba. Buwang na. Atros taas. Ha, di Isuot kay magaba. Ingat din, isuot kay magaba. Yes, someday hire na to. sapatos po. Kuang gul jud sapatos ko mo di. Isuot kay magasgasan. Renta jud. Nanggang sapatos sa tilo wa pang gaa. Ay, Para kalibangan. ato na si R. Nga, magdadisport ko para kalibangan ni. Kaya nagbitbito ng kaundoy kaya ang hatag ni Jia. Mga ni manjaron kay magsundo na ho. Ilis na kuko. Ang kaundoy din eh. Taras nara na lang gipili na.